By virtue of the authority vested in me by law as governor of the province of Cebu, I now declare the one-month celebration of the founding of the province of Cebu. Lata sa katuigan nga daghan natag naagian na kalisdanan apan nagpabiling lig-on ang Kapitolyo alang sa katawhan. Kauban gihapon ako ninyo si Sam Montecarlo. Let's have a mini tour sa simbolo sa kalambuan sa matag Sugboanon, ang Kapitolyo sa probinsya sa Sugbo. Gitukod kini ni atong 1937 ug ang Kapitolyo nagsilbing opisina sa gamhanan sa pipila na ka gobernador. Nahibalo ka ba nga ang Kapitolyo sa Subo napatukod pinaagi sa pagpaningkamot ni Gobernador Sotero Cabahug? Sa pagtapos ang termino ni atong 1937, napili usab siya nga Governor of the Year tungod sa iyang pagpatukod og mga infrastruktura, kadalanan og mga patubigan. Apan ang unang nakalingkod nga gobernador mao si Buenaventura Rodriguez. Unya, going back sa atong paglibot-libot, musugat sa atong pananaw ang labing unang punuan sa kahoy nga gitanom ni Presidente Manuel L. Quezon atol sa inaugurasyon ni atong Hunyo 14, 1938. Sa imo usab nga pagsulod, makit-an dayon nimo ang tulo ka selyo nga nagsimbolo sa Amerikanhong Commonwealth, timaan sa panahon sa pagtukod niini. Kapitolyo na deklarar nga National Historical Landmark o giila nga usa sa labing karaan ug labing nindot nga edipisyo sa nasod. Ug sama sa iyang katahom, nakahatag usab kini og nindot nga kasinatian sa mga Sugboanon pinaagi sa mga tawo nga miserbisyo niini. Ug sama sa mural sulod sa dome nga nagpakita sa kauswagan ug kalambuan sa Sugbo, ang Kapitolyo nagsilbi nga buhing saksi sa mga maayong panghitabo sa probinsya, malokal man o international. Makasugat man og makalisdanan o pagsuway ang Kapitolyo, still the authority of the government emanates from the people. Buot ipasabot ang kusog og pundasyon sa Kapitolyo nagikan nato mismong mga katawhan. Human kini ayuha gumikan sa kadaot sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang Kapitolyo nagpabiling mibarog nga lig-on ug kusgan tungod sa panaghiusa sa 44 ka lungsod ug 6 ka component cities. Gumikan sa iyang kahayag tungod sa puti nga kolor, ang Kapitolyo kaniadto nagsilbi sad nga parola tungod kay kini ang kinatas-an nga edipisyo ni adtong panahona. Naghatag kinig kahayag sa katawhan kaniadto ug hangtod karon ug sa umaabot ang Kapitolyo bukas ug anda mo serbisyo kaninyo. Ang kusog ug kalig-on sa Kapitolyo nagumikan kaninyo. Buot namo ni Gov. Junjun Davide, akitang tanan magtinabangay aron makabot nato ang kalambuan sa matag Sugboanon. Ang istorya sa Kapitolyo sa Sugbo ingon man sa daghang mga leader nga miserbisyo sa mga Sugboanon, naghulagway usab sa mga Sugilanon ug pagsulay sa kadaugan ug paghulma sa mga Sugboanon. Buhing saksi ang Kapitolyo sa kabag-uhan sa probinsya sa Sugbo. Sa atong pagsaulog sa ika-448 nga kasumaran sa atong lalawigan, atong napamatud-an nga ang pag-uswag na gumikan sa atong panaghiusa. Mapasirgarbuhon ako sa akong pagkasugboanon og hinaot nga unta kitang tanan padayon sa panaghiusa karon ug sa maabot alang sa kalambuan sa matag Sugboanon.